And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Oh, asa man eh? Oh, lips to lips ko niya. Oh. Sando. Sando. Gigakos ko niya ang hugot kayo. Oh, Step. Unsa ni ako nakita? Oh, Moana. Moana. Unsa ni? Moana. Steph, Sendo? Usa kini ako nakita, Sendo. Ha? Steph? My God. Tito Jimmy. Unsa ning ako nakita, Sendo? Ngano ni? BFF, BFF, I'm sorry. Eh, si Sandoy, gikalitan ko niya. Oh, unsay? Sendo? Oh, Moana, dili ka na tinuod. Jeez. Siya ang, ay, sagpa ko nimo. Hindi ka gyud kasaligan. Hayop ka! Oh my God. Oh, Oh, Moana! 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 Ay, nasagsundi pa. Pa! Ay! Oh! Ayop kang dako, ma! Ay! Oh! Oh! Simeon! Eh, Simeon, Tito Jimmy, husto na! Ayaw ko guniti! Animal ka, Steph! Traidor mong duha! Buset! Ayaw na gyud pagkita pa sa akong anak! Ayaw na gyud! Aron dili ko ikaw mapatay! Oh, unsa? Animal ka. Tito Jimmy! Animal. Dili pa igo nga gipasangilan pa kun imo animal ka. Gipasakitan pa nimo si Moana. Ta! Ay! Ay! Ah! Ah! Ano lagi, Simeon? Maluoy ka! Wa ko isa! Wa ko isa! Biha ka na! Oh, Step! Step, kaniyot lang! Ipasabot nila! Kadili ako'y naguna-una! Step! Yay ka! Wa nga. Wa na. Badsya ta Sindo ka mo na. Paita bayana. Una-unahon. Pita gyud oy. Duulon ta nako. Ako ang pasabot ibuana nga Steve mo na pero saon nga niabot si Bay Simeon ug Sir Jimmy. Pita gyud oy. Tuwa na, tuwa na. Tuwa na sila. Dulo na kong dali si Bay Sindo. War ba kabarog luoy kay igos ko mo. Bay, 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 Bay Sindo. Bay! Wa ko isa! Wa! Ay! Ah! Kasakit sa kong kilid gipatiran ni Manang Simeon. Ay! Ah! Dili ko makabarog. Bay Sindo! Bay! Yay ka! Yay ka, bay! Okay ka lang? Ha? Bay Butoy! Sakit kay kong kilid nga naigos pati ni Manang Simeon. Oh! Utsa! Si Moana, Bay Butoy. Kisagpa ko niya. Nasuko siya na Bay Sindo! Nakita ko. Muduulot ako pero niabot si Bay Simeon o si Sir Jimmy. Wa ko isa, bay. Gikalitan ko gahok sa lips ni Step. Gigakos ko niya ang hugot kayo. Wa ko isa. Wa! Oh! Bay Sindo! Ganun nakabuhat man ni Eddie si Sando. Gano man. Anak, ayaw na paghilay. Ayaw usiking imo mga luha tungod nas manyaga, gasindo. Ah, mapatay ko siya. Dadayaw. Pero gipasakitan ka niya. Animal siya. Sabi ko magbuotang tawhana. Dili di ay. Sa marasesa sa kalubong nagsapot sa balhibo sa karnero. Dad. Dad, sakit kayo. Sakit. Oh, anak ko. Muana, gusto na lagi. Masin daig, masin pagmaunsa ka. Ha? Una-una nga birthday karon nimo. Nagpaabot na nimo mga bisita. Busa usto na anak, ha? Husto na sa paghila. Igo na. Sakit kayo, Dad. Sakit kayo. Oh, Moana. Anak ko, husto na lagi. Moana. Oh. Kumusta na si Moana, Sir Jimmy? Ay. Nagpadayon pagyapon. Nagpadayon pagyapon sa pagpato sa iyang luha. May unta og makatuog na taon to siya. Grabe, hayop na Sindo. Hay na ka itong tawhana ron. Gitawgan ko na sabay. Gitukor na ko ang maid kay pagawa sa gate ang tanang butang ni Sindo. Ug dili na siya pasudlon pa. Oh, mayo, mayo. Mayra, hayop siya. Oh, naluoy ako. Gipasakitan niya si Moana. Nag-uula ko sa akong anak. Mahimo kang sudon ko siya. Ah, Basin pag doon ako ikatabag kaniya, Sir Jimmy. Pwede ba nga sudon ko siya? Simeon. Oh, bay butoy. Bay, salamat kay sa imong pagtabang nako, bay. Salamat gid kay bay. Kung dili pa tungod nimo. Siguro, wala ko masayod sa angay kong buhaton. Maong, dako gyud kay akong pagpasalamat nimo. Okay na bay, okay na bay. Okay na, wais pa yan. Kay tayo. Pagawas man nimo mga sininas, gawas bahin lang, Sir Jimmy. Tawagan na nimo yung mga kataba nga di nakapasudlon, bida. Nya asa man ron ka nakoy drop ha? Oh, sa pasilang ko, bay butoy. Ha? Gusto ka pasil, suyop ka ha? Dili bay, Oh, lagi. naggambi akong parinti diyan Torribillas bay. Awa. Oh, Yung sa'yo apelido? Torribillas. Turbilyas? Oh, Yung sa prosing? ako mo sa itong uyuan. Oba, oba. Oh, Kaila kay ko ato eh. Pauli una ko sa among isla bay. Pauli ko sa isla na mo, bay butoy. Sa ato ang isla. Bay, libog ko, bay butoy. Usaon ko sa pagpasabot ni Moana sa mga panghitabo. Maglisod ko. Ilabi na karon nga. Di na ko makakita niya. Iyab udnis. Si Moana. Naglandaw sa may bintana. Dulong ko siya. Moana, may mo bang muduol ko? Mag-istorya ta. Para pagkuha makadugog na ako. Moana, naibaw ko unsang imong gibati karon. Ayaw na ako ninyog sa mukha. Oh. Moana, Please. Gusto ko mag-inusara. Ayaw na ako ninyog sa mukha. Okay. Mugawas ko. Pero, ay gyud pa dahil imong gibati, Moana. Dili ang ikilakan katong maluibong dako. Ayaw sayang ang imong konsensya. Ayaw sige ang imong mga luha just because of Sindo. Ayaw, Moana. Tuanas bay butoy. Bisan unsaon ako sa paguna-una. Huwag yung ko makasapot kung anong nahitabo kining tanan. Yan man. Sendo. Kalit kong gihagan, Step. Hayop ka! Unang higayon nga gisagpa ko ni Buhana. Gawa gani maminaw sa akong sahid. Kung nganong nahitabo ka to. Ganong huwa magkunimo at tagigigayon, Buhana. Musulti ko ni Boss kamatuoran. Kano man, Buhana. Sabta lang una ang akong anak, ha? Simeon? Yes, nakasabot ko Sir Jimmy. Okay, di lang ko magdugay. Mula ka na ko. Usbon ko, Simeon. Daghan jud kayong salamat, ha? O isa pa yan, Sir Jimmy. O kung doon na may mga gikinahanglan din sa penthouse na ako, tawag lang mo sa intercom. Naibaw na itong may katabang na ako din eh, okay? Nala, sige, Simeon. Usbon ko, salamat jud kayo. Sige, Sir Jimmy, huwag katuog na ka mo. O, mula ka na ako. Success. Nahitabo ang angay nga mahitabo. Nagkabuwag sila sa sindog mo, ana. Kamalipayon ko. Nasilag si Moana kang sindo. Nasilag na siya. Anak, Moana. Please, gusto na sa imong paghilak, ha? Kaluoy taon sa akong anak. Nagsige pagpaagas sa iyang mga luha. Ayop ka sindo. Animal siya. Ay. Moana, gusto na lagi. Ay ano paghilak? Kalimti na katong hayop gasindo. Ayaw usiking imong mga luha tungod lang adtong banyaga. Dad. Nganong nakabuhat man siya nako ini? Nganong gipasakitan man ko niya sa ako pag yung birthday, Dad? Hayop siya, anak. Hayop siya. Sakit kay Dad. Sakit kayo. Oo, nasayod ko si mong gibati, anak. Kung dili palang tungod kanimo, ha? Ipapatay ko na katong animal nga sindo. Daddy, Mao kanay tinuod. Ug may gani kay naa si Simeon. Kung wa pa, napatay ko na katong animal. Panuway nga way sungay. Dad. Dako ang akong pasalamat. Nga niunong ka nato si Simeon. Wa gyud ta niya biyay. Ibayran pa niya ang penthouse, ha? Kining room nga atong gipuy-an karon. Aron ka lang makapahuway og tarong. Dad, si Sendo. Hain. Ayaw na pangita ang animal! Ipalayas ko na siya sa ato. Mao ka na. Di na ko gusto pa nga makakita pas iyang panagway. Hayop siya. Panuway nga way sungay. Nganong gipasakitan mo ko ni mo, Sendo? Mahal taman unta ka. Pero nganong nakahimo ka ba niinin ako? Ngano man, Sendo? Oh, apo ko. Ganun na uli ka man. Lola Edad, Nagilak ka. Eh, gano. O siya'y nahitabo, ha? gikasilagan ako ni Moana, Lola. O siya. Ikikay gano man. O siya man ang nahitabo, ha, Sendo? O siya. Bravo! Good job, Steph. Good job. Gibuhat ko kini para kanimo, Simeon. Aron magmalipayon ka. Thank you, thank you, thank you. Napalantawan ko na nga magkasuod na kami ni Moana. Ug sa hinay-hinay, mahigugma siya kanako. Palinguhaon ko nga mahigugma siya kanako, Steph. Pero ako, sigurado kit nga nasilag ka nako si Moana. Don't you worry. Ayaw ka ng problema. Sa hinay-hinay, mapasaylo ka na niya. Pero si Sindo, dili og dili na gid niya mapasaylo pa. Hangtod sa hangtod, ipaniguro ko ka na. Kasilagan siya ni Moana. Hangtod sa iyang kamatayon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!